diet. Continue na sa party. Hello world! Dala sa ninyo yung uyamot nga Mika nga si Sandra. Karoon ako po yung si Jane. Shopping siya. Nag-shopping ko sa. Paano ito yung mga hinungdan? Nakadyo ka rin ako. Trampa. Ano naman naman ako? Dili ka matagok na. Yung pag-exam na. Ulaw kayo nga nagpanpuan, nagbilag-bilag. Ayan na, ang ruhaw. Naligsan sa tra. Naligsan kay gabilag-bilag. Bilog Ayaw pa. sa din town. Simba ko lang. Palayo. Papunta sa news. Kita mo. Pero ang mangita ko kuhan sa tinako man siya tatawsan. Anong plastic san ba? Wa mo'y buyot diha. Ato isod. Ay, okay na ba yan? Naipagapil lang na. Nice na yan. Buyot kundi Saan? sa labi tong stripes san nga nang palit ka sa merkado. Nakikita mo dyan ka nas merkado na na bag. Kada bang plastic ba? Nga stripe blue o puti blue. Kay pwede na nato ba lukuton ba? Idre ba? Idre. Asa man ma? Brigita or asa tapad? Oh, ato to sa tong fountain. Kaya rin sa sa National Theater. Asa man sila dito? Talibok siya. Asa na tayo na... Isayo ba yun ang auntie ng National Theater? Talibok ka? Nindot yung National Theater. Best, nindot tayo. Pero mas gusto sa inyong fountain. Nindot yung fountain, pwede ta maligo. Dili lang tugnaw. Apil lang na tuglugo. Asa na lang ikaw? Free taste. Yeah, pretty. Wala, tinuod yun. Tinuod yun. Dali, may freeze yan. Mangayo, mangayo. Mas lami ang Oy, namin free. Kasi sila, mabayad na sila kay free. Break na, kuhaan ni commercial. Oh. O niya, atong tilawan kung lami ba? Sige, tinawin. Usa ni mo tilawan, usa ni mo blihan. Yung uyot sa chick-chick free. Puro chick-chick free. Dito ka. Work sa kaan. O, saan na, maliko na ka ni? Manghunaw, manghilap mo. Ski, wala ka nakakuha na ni. I'm ready. Safe na siya. Yan na yung fountain. Yan. Nakakas na, mas manod na sa kapanagsay. Yan. Yung Sandra. Ay, Fountain nilang game. ipaan na ba? O doon. Nice ang fountain. Nice yung fountain. Meron man din ang National Theater. Ay, parang may corn man na dito. Buot-buot man sa fountain. Dili siya mga dito. Meron National Theater. Smoothie. No sugar added. Oh, kasi sugar, pwede kami pero nasa with milk and murag. Ano to, gluten free ba? Char. Abra, oy, nagya po gluten. Pero, no sugar. Okay kayo na mo. Level up na kayo ron. Char ba, murag correct. Pero magkalisod ka, o nagyato, sa atong parte, hindi kakuha ni kumanda. Ano na doon na? Mahaba, gyapon. Basta party gani. Basta party stop diet. Continue na sa mga party. Oh. Di ba ikala sa mo, di ba? Tol. Sabihan mo na ako. Dito mang mo sa dito sa katong stop ko ah. Huwag isa man to. Kulinaryo, mabing. Sa kulinaryo, ato-ato ako sa rinti. Tatlo sa National Theater. Oh, yeah. Abi na ako sa kulinaryo mabing. Unsa naman niya? Diyan na tinatubang sa mga tao. Ano siya? Wala, di man na ta. Wala na. Di na siya mo tumang-tutuwa. Ano mo bitaw? Dito rin sa laing tao niya tubang.
Dito na to siya di ba ano? Pambidlot ka. Wala nakita. Hindot kayo. Pa-introduce na mo kuan imong statwa diha sa imo ha. Oh, ni ang Mother Lily. Mother Lily sa asa. Mother Lily, there is no tree. Kaya sa Pilipinas, wala. Walang Mother Lily. Nasa may girlfriend. Nasa sila yung Mother Lily. Tapos ang kaon mo nang di kakaon na ni magkayit ra pa. Morning free na mangita lang tag free. Mangita lang tag free. Oo. Eh, di man ripan din na to. Mataripan na muna. Kapit na sa iyo. Statwa na tulog ako. Oh. Asa man? Oh, yeah, ilalaho na to. Oo. Hindi na sa outfit kasi Mother Lily man daw to. Pero tahapit na sa kaning tulog ako. Hindi na siya diritan-aon basta summer kay Oh, daghang kayo. Copenhagen, guys, in Copenhagen. Anya, anong naman ka diri? Kabarog. Si Holberg. Uy, pagkalo ay yun. Karaghan niya tais. Kung ano sa... Ang Oo. tayo rin yun naman tayo. Oh, mukuan ba ya? Mukuan magud na din ang kuan. Pwede asal very cheap. Chan. Oh. Kita na sa nang tulog ka kuan. Kani sila, please kita di tayo. Tanaw ko na sa ang duha ka kuan sa tuwa. Oh, nila sa ubal sa una ka? Oh. At least ang mga lalaki, ka-experience sila unsa feel mag-high-heel. Ano heel na pa to? Ano sa heel? Nai-heel daw sapatos sa mga lalaki. At least naka-feel sila unsa feel mag-stockings. Dito tayo ba mag-stockings na? Pero internet unig ka tatin may nga nang sulod ka mo sulod nga na. Nga na sulod ni ka 17th of Among May. anak, pagkagamay mo sulog. Ana. Pagkadako na, Dili mama, na. hindi ko kuwan na mama. Ini ka 17th of May makakita og actual na nakaingani. Oh. Sulod og mga lalaki. Ka national kuwan nila. National Day. National Day. Ay, kasi nagbiyak pa kayo. Kasi hindi yan nandun. Uy, pagyawan oy, kita ko tanan dito na puyo oy. Let's celebrate. Dili mo celebrate pag compare dili ko magkuhan sa lubog ng anak. Ano ka mo, Clara? Tugnaw ta mag Pilipinya. Tugnaw. Lagi ano, gusto na kong madala. Di ka ganahan magbunay. Di ko pananan yung mga bunay. Yung ano, mura di ko kumidaan na okay ra na ang mga puti. Kita nagpunta. Ay nala, mura tagmid. Di na ko bisa sa iyong palasyo. Di na ko man to. Tapos ang rasa na pati tayo. Tanawa yun sa nakuha. Kaya ano, sikar ba kay ta? Halkira. Altira. Asa man na orasa ko nagtos ko an? Dili na mo agi kay lahi naman sa Canada lang natong Sige, agian. sige. Sige, go. Dito mo na dito. Oh, mana dito naman ta. Lagi ni ari dito kay nagpick na to dito sa Ato na sa ta dito. Atong ilaylahon ang gwapo nga si Kyo dito sa kuan sa palasyo. Wasi na mainlag to kuan. Labatro side ni Sandra. Ay masaag makubitan to na mo. Dili ta kauli ani sa tuwa. Bili na sa sila ko. Kaulian ni Sandra ni Ron. Kita tag-catch dito. Stay mag-chicks. Cut na mga earring. Mangiring ka, mangiring. Ano mangiring? Ay, tanawa friends na yung mga flowers. Sugod na nilag butang. Hapit na ah. Sa Tanay. Hindi ka 17th of May, nindot na kayo. Padong mo sa Kita ko palasyo. nindot parehas na din na. Pakita na mo sa inyo ang isang dagway sa palasyo dali ha. Tanawa. Ang biggest friend kay the highest level na dyan nilang style. Palitan nung kadaog tagluto. Karon, ari lang tadaplin. Tanaw sa pagsitsiing sa Kung nila. ano siya ang balay sa imong lola? Ano akong bayis kong lola? Lang ni sa tawa. Sandra, inom sa Sandra, para kapataan. Dili rami tama sa upos, di mo matasabay sa imong lola kay Hinapon hangapon mo sa niya. kahak, kay hangak na kayo. Kibaw na ka. Lali. Dali ate pakita ang balay sa imong lola. Dara. Unsa jud na sa unsa na Jane? Kana siya? Oo. Nada nagpuyo ang queen. Yeah, palasyo. Unya ang kamugay, wala pa diha. Speed, isang na heart.
Pero ang king og queen na diha. Unsan na? Ha? Unsan na? Mara na ka ng bra. Bra. Ang king of queen ra ko nang naaway ako. Dili ka mo adtusan. Asa? Kasi single dito san. Gwardiya sibil. Dili yata ka uli sa tuwa. Ako tong buwan mo san. Kuhit-kuhiton san. Ilang hours imong biyahe, Jane? By plane. Mura man ko sa kauruan, nakabus ka oras. Ayan. So, Wala dali. nag 50 minutes. Lahiro jud ko makarelax sa plane kaysa nagtoka. Mas lahi ay. Ito, pag ikulating ka. Unsa nang talk, Jane? Train. Train. Train at tinuod na. Train lang. Train lang. Oh, social kay siya, friends. Nag-airplane na siya pa doon kay Rigosh, Plano no? dito ko, social. Pero Social kung lulaon, maoras sa niya, friend. Mas Kaya nag-train. nikatingkan rata, bila di kakabawang kuan. Calculator. Kung ang train takata, no? Ang 30 ko. Tanaw ko sa presyo. Ano ay presyo? Ay, binuang nila. Atik-atik. Raman yung plano tayo. Pero mo. Pero nakanay sa train kay daghang pamagitan. Bagang mamakitan. Kung di ka matog. Matog kay ka. Wajog kay kita. Hindi lang. Ay, kabuti mo man na. Wala. Why man ako diris ito? Pag yun na to, kay tanaw na ka may car. Dabang nang ni. Malabang meron. Kay ganyan kaya Kay Sandra, careful kay siya. Bitaw kay kung night No tram. abiding citizen. Night tram mo agi ba? Malagbaligsan mi. Wala, Kaya night siya, tram. law abiding citizen. Ako, Nay mo tabok. abang sa kapel. Karabit na kay Baw. Kabaw sa Dagi, uy. Tabok-tabok na tayo na. Asan Ano tayo? sa di mong lolo? Lolo, kadaghaman akong mga parang kutere. Ay, warba ko. Warba ko. Kana o. Dili kayo magklaro ang kuwan. Lolo niya. Narabas yung kuwan. Taas rin ba kayo? Hapon mo din na. Oo, natugting. Hindi ka ng lolo. Paano mo din ko? Bana ni Limot ka? Queen. Ano si King? Sabi siya nalimot. King Hokon. Nasayo kong kadong. Ang sama. Wala na dalagyan ng flowers. Ay, murag-ray mo na siguro na sa kadungog siya.